usa sa mga tumong niining atong pagsaulog sa Kwaresma or Lenten season mao gyud ang almsgiving or paghatag mo ng pray, fast, give. Paghatag. O kinsa may atong hatagan? Kinsa may hatagan? Wa mo naminaw sa Ebanghelyo. Ang hatagan nato ang labing ubos. Kana gyung labing ubos. Karon ang ato mga politicians na may gipanghatag kuno. Kinsa may ilang gihatagan? Kinsa man? Ang sigurong mubutar. Sakto na, nihaom na sa gisulti ni Kristo nga panghatag. Kanang pilion ra nimo kung mubutar nimo. Mao na. Wa maigo na. Kay matod pa ni Hesus diri kung imong ihatag ang imong pag-atiman ngadtos gigutom, giuhaw, masakiton, hubo, way balay og nabilanggo, imo ni silang atimanon, way pili, unsa na sila nga partido, unsa na nga area, Luzon, Visayas, Mindanao ba? Unsa mo na siya? Team Marcos, Team Duterte ba na? Or Team ni Lini? Way pili ba? Kana maunay dunay merit dito sa kasing-kasing sa Ginoo. Pero mo sugod na gani tag pihig-pihig, pilion na lang nato ang taong atong tabangan, mauna na'y makapahimo natong kanding. Lingiyay mong tupad. Ing nasa pagkakaroon, unsa man ka, karnero, kanding. Ing na kuno. Ang kanding raba, isugba kunos kayo, mahimong kilawin. Kalayong walay pagkapalong. Niya ang karnero, musod kunos kinabuhing, way katapusan. O kinsa maning karnero, kanang tanan, nagigutom, giuhaw, nagmasakiton, hubo, way balay, og nabilanggo, tanan nga iyang ma-encounter, iya giyong hatagan og pagtagad. Kay bisag usalang kuno ang atong isalikway, makanding ta. Pero bisag usalang ang atong hatagan, tungod kay maorasan ay makaya nato, malangit na sadta. Muna diri sa atong unang pagbasa, giingon gyud diri sa Ginoo, pinaagi ni Moises, sultihi ang tibuok Israel, pagbalaan kamo, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Unsa maning balaan nga tao, mga igsoon, sama ni San Vicente Ferrer, nila ni San Pedro Calungsod, nila ni Mother Teresa, San Roque, San Isidro, San Fernando Rey, San Narciso, mao man ang atong mga santos, no? Giila na tong balaan. Og ni Mama Mary, ana. Unsa may kinaiya aning balaan nga tao? Ang balaan nga tao kanunay nahigugma sa iyang isig ka tao. Ngunang ang tao nga dunay pagdumot, ang tao nga mangaway, ang tao nga magbugal-bugal, matud pa diri sa atong unang pagbasa, kalagutan gid nas Ginoo, kay dili na siya balaan. Kana bang ang imong isig ka tawo nga naay panginahanglan, imo na noong daog-daogon nya, ang imong isig ka tawo nga naay depektos lawas, imo na noong bugal-bugalan, sama na mga buta, mga bungol, mga bakol, imong bugal-bugalan, porting dako agig silot nato anas Ginoo. Lingay mong tupad. Ning nawa ka kasuway bugal-bugal. Nawa jud ka kasuway bugal-bugal. Kusog ra bakit ang mo bugal-bugal, mo BI-BI. Mauna nga ato na nang bantayan. Mag-usab na ta. Muna dire kaning gipang himo bisan gani
kuan man ni in line man ni sa 10 commandments, kaning pag-ingon ayaw pangawat, ayaw kamo paglinimbungay, pagbinakakay, ayaw panumpa og bakak. Kani manggong mga ingon aning kinaiya labi na gyud ari na nis mga leaders sama sa leader sa simbahan og leader sa gobyerno, dagko kay nig-impact, dagko kay nigkadaot nga mahatag ngadto sa mga taong gigutom sa mga labing ubos ba kining pagpangawat. Kay kani manggong mga leaders og mao na gani mangawat sa simbahan man or sa gobyerno, purting dagkoa na nilag kawaton. Dagko kayo, di na mo kawat og gatos-gatos lang, di na mo kawat gani og libo-libo lang. Unsa may kawaton na millions, billions, mo na kawaton na nila. Kumusta maron atong Pilipinas? Way mga leader nga kawatan? Wa naa. Kusga. Hayman sila nahimutang sa simbahan o sa gobyerno. Nasduhan. Ana, ato ng dawaton. Di sad ko magpakaingon nga ako, nga ni ako sa side sa simbahan nga leader, way kawatan diri namo. Usahay, maapil pa ko ana. Inangkunay ta. Diha sa gobyerno, naaasad. Ang problema, kinsa may ganahan mo angkon nga nakaapil siya sa pagpangawat na ba? Mao na magbinakakay na sad magsumpay gining pangawat, linimbungay, binakakay, magsumpay ni sila. May karon ato kanong pamalandungan sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa manilay mga kawatan. Ana, kinsa manilay mga bakakon. Kamo na hukom, ayaw ko ingna. Sige, ingno na to, pulos gina sila mga kawatan, pulos na sila bakakon, in one way or another, in different degrees, nakapamakak na, nakapangawat na. Ang dakong question mark, kinsa ka nila ang kamaong muangkon og mangayog pasaylo, mangayog pasaylo sa atong nasod, diha sa ilang pulong o buhat. Kana bang magbag-o, change of heart, kinsa ka nila ang kamaong mangayog pasaylo o magbag-o sa ilang kaugalingon, Team Marcos or Team Duterte. Ug wa gani nilay kamaong mangayog pasaylo o makamaong magbag-o sa kaugalingon, din alang tamubutar nila. Atong panidan, dili gitingali perfect, no? Pero maniid ta, kinsa nilay mapaubsanon ba? Kanang humble. Naabitay na lusno nga taytayan diya sa Isabela, aligre kayo tan-awon ang social media. Siging pasangin lanay, sige lang yung pasangin lanay. Wa nagyoy mo angkon. Niagi nagtulo kuno ka administrasyon, panahong Pinoy, 2014, gisugdan pag-conceive ang project, nagsugod ang implementation, panahon sa administrasyon ni President Duterte, natapos siya ni atong Pebrero, panahon sa administrasyon na ni Marcos, niya nalusno atong niaging mga simana. Ana, kinsa man ani nila ang namakak o kaha nangawat o kaha ng limbong, tulo man ni ka-administrasyon, hala, siging pasangin lanay, siging pasangin lanay. Pero success gani, success story, hala idang kunay, ako na, di patungod nako, wa na, hala pamutang anang a project of, hala inang kunay, inigkalusno na, hala linabayay. Maoni ang mga batasan sa mga leaders nga makaguba sa atong kinabuhi, makapalusno sa atong katilingban, mag-inang kunay ta, nga pulos ta sadaan, nga doon na tayo share anang maong kahimtang. Bisan kaning nahitabo ros atong nasod, ni sugod na sad ang drogas,
ni sugod na sad ning ni ang atong inflation perting taasa, ning dako nagmaing atong utang niabot nag 16.31 trillion, ning sugod na sad ning ni ang unemployment, grabe kay unemployment, kining tanang pagbaha, kining traffic, kini karong kagubot, pinatyanay na sad, linugusay na sad, ning sugod na sang krimen. Wa tay basulon ani kung dili ang atong kaugalingon. Nya magsugod ni panahon gyus eleksyon. Di man kita kalimod. Ang eleksyon man maoy atong panahon sa pagpili. Magsigi lang gani gyapon tag piyong sa atong mata. Magsigi lang gyapon tag sunod-sunod anang naanda natong kinaiya ng atong butaran kana mga tao nga kunuhay sikat, maing mukanta, maing musayaw, maayong mutabi, maghimo ana mga joke-joke diha sa unsa pa nang uban diyang ilang mga entertainment nya kusog manghatag mao na lang gini atong butaran kanang pinakadaghan og tarpulin nga gibutang diha anang mga daan perti bang hugawa wa ra may manglimpyo inig human. Sag-asa na lang ipamutang ang tarpulin. Kung kana gani mo'y ato lang butaran, alaot gyud ta. Alaot. Ato gyung tan-awon, una kadto gyung naningkamot nga maduol sa Ginoo. Muna itong gitawag og makadiyos. Ana bang kamaong mamalandong sa mga sugo sa Ginoo? Labi na gyud kaning sugo nga whatever you do to the least of my brethren, you do it to me. Kana ikaduha, kanang ang concern mao ang mga tao. Yes, naa siya'y mga failures. Kinsa bagod natoy way failures, pero ang kinabag-an sa mga tao giunsa niya pag-atiman. Pero kanang mga leaders nga ang pipila ra maoy malipay, pero ang kinabag-an mag-ilaid sa kalisod, di na tamobutar ana. Kanang mga tao nga purting mo atiman panahon las kumpanya, pero inig panahon ang mulingkod wa nay gibuhat para sa kinabag-an, hunongon tanana pagbutar. Ug hain na sila nahimutang naabas Team Marcos, Team Duterte or Team Lini, ala ato na silang i-reject. Kanabitang ang kinabag-an dili mo'y atimanon, ang pipilara, ang suod ra nila, ang katim ra nila. Kaya kanimang kong eleksyon mga igsoon, sa ato yung understanding, maoning panahon na muhukom ang nasod. O kinsa man tong mabutang sa posisyon, dili na siya mag-ingon nga, para ako raning partido. Iniglingkod na anak nila gobernador ka sa tanang tao sa imong probinsya. Mayor ka sa tanang tao sa imong munisipyo o sa imong syudad. Kapitan ka sa imong mga tao nga naa sa imong barangay. Nganong i-oppress man nimo kadtong wa mo butar nimo, nya karing nibutar nimo mao ra may imong atimanon, yawanon ka nga pagka-leader. Di ka Dios nun. Hunungon tanan na pagbutar ang mga iyon anak nga leader. Presidente ka sa tibuok nasod nga Pilipinhon, dili sa imo rang mga kadugo o kaimo bakang partido o sa imo bakang probinsya o sa imong lugar. Mauna ini kalingkod na sama sa namong mga pari mi sa tibuok parokya, obispo ka sa tibuok diocese, Santo Papa ka sa tibuok kalibutan nga Katoliko. Once mapili na ta pinaagig eleksyon, niya ato nang respetuhan, ato nang mahalon. Muna'y gustos Ginoo, ayaw pang limbong diha, ayaw pa makak. Nganong mamakak man ka nga presidente ra ko para aning akong mga suod. Unya kontra ko na sila. Ipapriso ko na sila. Daog-daogon ko na sila kay di na kauban ako. Dili ato na ginang imo na ginang tulubagon silang tanan. Ang mga kabos, ang mga gigotom, apil na ng mga buangon. Ingon ana ang tulubagon sa usa ka leader nga Dios nun. Dili leader nga pinili lang ang atimanon. Mahimo gitang kanding ana. Gi katapusan lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi kanding. Lingi ing na
Gihigugma gid nimo ang imong mga kontra. Ina pa no. Ina kana bang kontra nimo? Gihigugma nimo. Congratulations kaning nagsigig pamalit og slots, hinaot unta gahigugma sad mo sa inyo mga kaaway aron ma-perfect ang grasyas Ginoo nga ihatag ninyo. Padayon mong palit og slot, bahalag wa na mo'y kwarta kay ang Ginoo nalay mo puno ninyo. Kay ang nindot yung kuno nga gugma kana gyud magsigi kag hatag bisag gisakitan na ka. Kanang magsigi kag pasaylo bisag naghilak na ka. Kanang magsigi gyapon kag atiman bisag ikaw himatyo na. Ato bitang nipalit na tog slot dinhi nga nag-bid ready na nya hapit na mamatay, niingon lang gyapon siya, Father, kuhaan ang envelope, ipalit ko nag-slot. Hapit na mabugto ang kinabuhi mo, palit lang gyapon slot, gahuna-huna lang gyapon sa simbahan. Pagkamatay ato, unsa ka to siya? Karnero, kanding. Kusga. Karnero. Unsay kanding karnero to eh. Perting karnero ha ato. Ana. Ang pangutana kita karon unsa kahatang karong adlawa, ugmang adlawa ug sa sunod pang mga adlaw ug katuigan. I-maintain nato ang pagka karnero. Mo nang diri sa atong tubag sa Salmo, ang imong mga pulong o Ginoo, espiritu o kinabuhi. Anha kita musubay sa pulong sa Ginoo haron kun magka lusno-lusno na ta sama anang taytayan sa Isabela, magka lusno-lusno ta na atay model nga atong balikan. Do natay benchmark nga atong mabasihan inig bag-o nato sa atong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo.